Mami, pwede i-translate pud nimo ang happy birthday sa Italian? Okay. Ato na rong i-translate, mga madams. Og before ta na i-translate sa Italian, ako asa na ipakita ninyo ang ganap atong birthday ni Kiara Kate. Oh, 6 years old na siya, guys, no? Nag-birthday mi diri, guys, sa San Carlos City, Negros Occidental. Pero kuan siya, guys, late celebration kay ato nga time na atol man nga pag birthday niya, guys, tuwa mi sa Manila kay nag-asikaso mi og mga documents at tumig embassy, Italian Embassy, DFA. So busy kami, guys. Pero okay lang, maski late ang birthday sa akong anak, sa akong Kiara Kate, okay ra pod, nag kuha ra pod siya, nag-enjoy ra pod siya, guys. Gusto man tani niya, guys, nagmandar gid siya, guys, og McDo daw, guys, magparty daw siya sa McDo, pero gusto nako, guys, nga diri lang sa balay, no, kaya para maano gid namo gid, ma-enjoy gid namo, guys, maka pag gusto pa ka, guys, makakanta-kanta ingon na dito sa McDo nang lingaw-lingawon lang gud sa og mga kuan sana siya oy. Basta lingaw-lingawon ra kanila, guys, walay ano, pag human og kuan na, human na din uli dayon diri, maski magsugod pa ka og buntag hantod gabi, o okay kaayo kay mo magbalay sa inyo haraman, di ba? Makakanta-kanta pa ka, makapagusto pa ka, yun na, guys. Okay man pud tong idea sa McDo, kaso wala kayo may mga bata nga i-invite kay pambata man jud na kayo, no? So ang gi-invite ani namo is pag-umangkon ra ni Dai Corina, mao to trira ka kuan niya, then mga cousin niya. So kami ra gid, guys, family ra pud, guys. So gibalay na lang gid namo ang iyang birthday. Family dinner ra man jud ni siya, guys go. Dili man jud ni siya dako gid kay nga handa. At least importante nalipay si Kiara sa iyang birthday, no? Kami kami ra jud, guys, family. Kabalo mo, guys, nga dili pud ko ganahan mang-invite og daghan, guys, unya maghanda ka og kanang medyo ubay-ubay, guys, kay di ginamalikayan pud ang uban, no, sa imong gi-invite ba, mga visitors, guys, ba napakay pag human na sa party, guys, napakay mabatian nga storya na, "Uy, gamay ra man to ang kuan ni kuan, uy, ay kuan ra man di ay daghan kay tawo niya, kuan ra day ang kuan handa," ingon ana, guys ba. Di man ginamalikayan, no? Magmarites dayon, guys. May pag kamo na lang pamilya ninyo, no? Bahalag ginagmay, basta kay for dinner lang good, family dinner, ingon ana na pud. Uban, guys, nga insakto ra gud ang imuhang gihanda, guys, unya mamutos pud, guys, pag uli mamutos. Di na malikayan, guys. Mao ra ba ni sakit sa Pinoy, di ba? Pero ako, guys, ganahan jud ko, guys, nga ako mismo nga muhatag. Makita na ko nga nay mga sobra-sobra, guys, muhatag jud ko. O pagdalaan ni yun ana ana. Pero yun ana nga kanang mag ikaw-ikaw bitaw magkuan, mag-decision sa imong galingon ba nga muli na niya dayon, wala ko nag-ingon nga pagkuan mamutos gid, guys. Naa gina, guys, ang batasana, di gina malikayan, di ba man? Di ko ganahan mga mang-invite og kanang mga tagaguwa, mga daghang tao. Di ko ganahan nga mag kung mag party party magid mi, kami ra yung pamilya. Tan-awa na ba mo nakita, kami ra gid, guys. Ikaduha, purti pong daghan ng hugasunon, guys. O pag human ang nagkaon sa imong mga visitor, manguli ra man na, guys, kanang imong pamilya kay manabang man ni inughuman og kuan kanang sa Ginoo naghuman yung party. Oh, kami ra pud maghipos-hipos. O katong imong mga visitor, guys, inog humagaon, mag-bring home pa, mamiya pa. Oh, ha. Pag uli, oh, daghan kay dala. Unya kami nagkayamukat na ang nangabilin, di ba, guys? Pagkuan mo, guys, og tinuod ba, guys, o dili, tinuod jud na, guys, makarelate jud pud mo ani. Ari, guys, uy, mao na ang visitor ni Kiara K, tulo ka buok ang pagumangkon ni Day Corina, no, uyab ni Janry. Unya ang kanang tulo niya, tulo niya ka cousin. O mao ra na sila, guys, mao ra na ang mga bata, no? Ari, guys, paminaw na mo kay ato na i-translate sa Italian ang happy birthday. Happy birthday, Kiara! Happy birthday! How to say happy birthday in Italian? Bon? Bon compleanno! Bon compleanno, Kiara! Happy birthday, Kiara! Bon compleanno! Ug mao to siya, guys, ang happy birthday sa Italian. Thank you for watching. Bye. Ciao.